Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdahasingan nga Kayla. Okay, ma. Ako din si Robert. Ikaw. Kayla. Pwede ko mga number ni mo, Kayla? Sige, sir. Sure. Okay ra kung makiglaan ko ni mo? Ha? Ay, kabalang ka. Mayroon na kaming oras. Sir Robert. Hoy, sige talaga mo kuyog anak ni Robert, no? Nga naman di ay, bawal di makikuyog sa tong customers? Dili man bawal, tay, pero ayaw kalimot ha, bawal tang ma-in love sa atong mga customers. Tingalig nalimot ka kung unsang klasiha sa trabaho nga atong gisadlan. Ug tingalig nalimot pud ka nga mao ni rason kung nganong nagkaila mong Sir Robert. Vernie. Kayla, ayaw na pag-expect nga doon na pa'y lalaki nga mutarong panato. Vernie. Hey, ilom kay ka. Huwag ka ganais pagkaon gani. Pwede na tagmamalhin. Robert, dili na ko. Oh, ha? Ayaw ka bala ka. Dili ka mangayog bayad sa kong oras nga gihatag ni mo ron. Pero dili na ko. Kayla, no-offend ba ti ka kay gibayaran ti ka? Oh, sorry. Ang ako naman good nga di na ka mo entertain og laing customers. Og nga no, anong imo ning gibuhat? Tungod kay... Tungod kay unsa? Oh, ganahan ko nimo. Robert, wa malimot nimo kung unsang klasihas trabaho nga. Nga na ako. Dili ka ba di mauwang makig-uban ako sa publiko? Unsaon na lang, kung naimakaila nimo og nako. Wa ko'y labot. Kaila. Kung andam lang kang mag-usab sa mong kinabuhi, tabangan ti ka. Robert. Mahal ti ka. Ug willing ko nga moris ko nimo. Unta, tagan ko nimo chance. Aron ma-prove ko dihan nimo nga tinudanay nga kung tinguha dihan nimo. Robert. Robert, madawat ka ako sa iyong inahan. Gikulbaan manggod ko. Ayaw ka bala ka. Narak sumkilid, Birmi. Basta kayo mo na to'y akong gingon mo. Ayaw pag-isgot pa sa mong trabaho. Robert. Unsay trabaho ni mo, day? Kuan, tita. Working student siya, ma. Na siya magtrabaho sa usa ka fast food chain samtang nag-eskwela siya. Oo, tita. Mao ba? O gusto may kurso ni mo?
Hospitality management mayo kong gikuha, tita. Ma, magsige na ba lang teksturyahan eh? Pwede mga aon sa ta kay wala gutom na da. Babe, wata ko kayo ta. Ihatod ka. Magkuha lang kong jacket. Sige, babe. Arang-arang manikahimtang silang Robert. Layo ra kayo na ako. Maayo kay makahigayon kung pakigsulti ni mo nga wa ang akong anak. Gusto lang kong mahibaw ka. Wa ko makauyo ni mo para sa akong anak. Tita, Usa ka engineer ang akong anak. Unya mamunit lang siyag sama ni mo? Ha, ambisyosa. Tara, kila. Ma, ato sa mi. Ako na sa siyang ihatod eh. Sige anak. Amping. ari sa mi, tita. Oh, no, sama ka. Mura magagawa sa mood nga makiksulti na ako. Nabot lang ta din sa mong apartment. Kung doon na may batingan na sultis mama ni mo, ako na yung mga ipasensya. Robert, doon na ka ni padul nga ng atong relasyon. Kayla? Oo, sagot lang pangutan na ha. Tingaling nagusik-usik lang kasi mong oras na ako. Tingali po kan makaamgo ka nga. Dili gid ako ang babae nga para gyud nimo. Kayla, babe, may mo ba ayaw unhi ang mga butang? Ayaw pag-una-una sa mga butang nga uwa pa may tabo. Nahadlok lang ko. Dili ko gustong masakitan. Dili ko gustong mamawa ka na ako. Di ko mawali mo. Mahal ka. Ug wa kay labot kung diin kagikan. Ang importante mo ang karon. Robert, Will you marry me? Robert, Di ko gusto nga mawa ka pa na ako, Kayla. O gusto kong buhaton ko ni. Aram mo to kagid nga mahal ti ka. Ug na ni padulngan ang tanan. Robert. Yes. Yes. Magpakasal ka aning babayhana? Robert. Dili ko musugot. Ma, di ka makabutan ng bahaginan ako. Ako kining kinabuhi. Ug ako kining katungod. Ha? Nakatun ka na sa pagtubag-tubag nako tungod anang babayhana? Ma, ayaw laglay na nagsabot. Ang ako lang ipangayo nimo nga sabton pud nimo nga akong pagbati. Kay bisag usapay mo isulti nga bati bahin kang Kayla, di na makausab sa kong pagbati nga to niya. Ha? Mahal na ko sa Kayla, ma. Robert! Pasensya na ha kung di may makatambong si mong kasal diha. Saon nga layo manggod o dako kayo magaso sa prite kung
Mubiyahe may paingon diha. Alunggol pa ng kwarta lang. Ang pliting ay imong ihatag na mo, aw amo na ikonsumo dire. Ang busog pang imong isuon. Sige ra pa, nakasabot ra ko ninyo. Ay, kabala ka pa. Magpadako kwarta ninyo diha. Og, kamo nalibahala mo palit og pagkaon diha, ha? Salamat nak, ug congratulations. Babe, thank you ha nga. Imo kong gipakaslan. Kana tungod kay mahal ta ka, babe. Robert, gibinuangan ka lang anang babayhana. Kyle, Ni Astayo ni mo. Siya mo ay mo pamatuod ni mong gibinuangan ka lang anang babayhana. oh, Robert, Kayla, nagkailagay ko nimo. Usagos imong nahimong customer sa club, di ba? Bayaran ka. Huwag ko magdahom nga mangingilad sa deka. Kay ultimo nga akong pag-umangkon, nadagid nimo. See? Ha! Giilad ka lang niya. Napa siya'y pinaingon-ingon nga working student o nagtrabaho isip crew sa fast food chain. Ha! Pero ang tinuod, usa day ka babae nga bayaran, babaeng hugaw. gusto na! Robert. Daan ko na hibawa ang inyong gipanulti. Og ikaw, tiyo. Uyuan talang ka. Ugwa ta ka hatagi og katungod aron imong bastoso ng akong asawa sa adlaw pagin sa mong kasal. Robert, nabuang ka na, ha? Usa pa na sa imong ungak ka ni mong gibabayhan lang imong gipili. Bisag unsa pa imong isulti ma. Asawa na nakus kayla. Ugwa na kay mahimo pa na gawa sa pagdawat nga imo siyang umagad. Ha! Wa ko mangandoy og umagad ka parehas niya kahugaw. Bisag ka nusa, dili og dili na ko siya madawat. Okay ma. Di sa nakupugso ng akong asawa nga imo siyang luwaton. Robert! Salamat sa inyong paggubas sa adlaw sa mong kasal. Wa na lang yun inyong gihuwat nga mahuman yun kining gabi na. Robert. Mamahawa tali kayla. Di ko musugot nga ilapat ang pagkauwawan ug maayo dinhi. I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I... Dako kay kong pasalamat ni Robert nga naabot siya sa akong kinabuhi nga anda mo laban o mo protektahan ako bisan pa man siyang pamilya. Nagtuo pa agad ko nga wa nay lalaki pa nga motarong nako. Pero nasayop ko. Kina-prove ni Robert nako nga mahal ko niya. Maong nag-usab gid ko og gitarong nako ang akong kaugalingon. Wa nako usiki ang gibuhat nga pagtalikod sa tanan aron lang makauban ko. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN.